O di ara da ipanakot mga kuan mga kalagan na sagol na to ada pipino mga kalagan o dara nga to ang ipamalit nga mga panakot pipino ug suka mga kalagan kay di atay amag-amag nga ato ang kilawon mga kalagan o dara gigutad na og taysa no taysa sos Ginoo ko agad dali naman taon tani nga to ang mini vlog mga kalagan so uban ni ninyo sa inyo ang pagtagad mga kalagan og mga untag kinilaw sa pa diha dili pa na mahitabo og mao ni ang dangatan sa ato ang video karon mga kalagan. Good morning mga kalagan no so mao pay pagmata mga kalagan so gakribing man ko ganang sudan mga kalagan nga isda mga kalagan ay so for today's video mga kalagan bani ko ninyo kay mado na po tag merkado publiko sa Kugon mga kalagan kaya mamalitaw kung sa naa dito sudan na to karong adlaw mga kalagan so today's video mga kalagan, mga tag merkado. Og ubani ko ninyo og daghang salamat. Og aris ako. Para mga kalagan na og hinahinay tagaginod si may katol-katol na pod ang kuan mga kalagan no ang init. Kay kapinugkulang naman alas 11 naman sa adlaw mga kalagan adara nahinay taginod sa wala madugay mga kalagan no so di nata sa wet market dire sa merkado publiko dire sa Kugon mga kalagan tara tanaw tag mga isda re. Sa bantay anay. Di ara mga kalagan. Ganina raw na mag Dai amag-amag ari mga kalagan ya. Diyan eh. Oh, tanay, pila man natin. Isa be. Kani panalo 100. Ayun na, silupin na. Dere na silupin na rin. Sa taga salamat. So nakapalit naman daw mga kalagan. So tara. Kay ato ba ning sikasuhon mga kalagan kay magkilaw taga mag-amag mga kalagan no? So kung nakaabot ka ang video ha mga kalagan o lingaw ka sa ako ang ginagmay nga vlog sagway hinungdan mga kalagan no? Paki-like, comment and share na po mga kalagan no? O ikalipay na mo nga small content creator vlogger dire sa inyo nga pag-share, pag-comment o pag-like o love you all. Hapit na tamabot sa panimalay mga kalagan so banit ko ninyo sa pag asikaso niya to ang kilawon. Tara. Og sa mga kalagan nato no diara atong mga panakot nga atong gipalit og hinahinay naghiwa ni mother mga kalagan karon madali ran production. Og sa ako po ng mga kalagan diha pug ko naghidlo pug ko sa isda mga kalagan no so ako nang giputol gamay na to ato ang audio ng mga kalagan kay medyo naamang gyud sounds mga kalagan og mahadlok ta og makapiright mga kalagan so mao ni panghitabo gahinlo na ta og isda mga kalagan sa maong ginganlan nato og kabaw-kabaw amag-amag sa nakahibaw ana mga kalagan sa nasayod anang isda mga kalagan itumon unya naay pagkadako pudugyang mata mga kalagan sa inyo makita. So ingani paghinlo mga kalagan sa isda nga amag-amag ug mao ni isda mga kalagan itumon nya medyo nabay kadak-an sa iyang mata mga kalagan so daghang salamat so kung nakaabot ka ning video ha mga kalagan o paki-like, comment and share na pud pang kalagan sa always namo nga mangayo ninyo og kanang pagtagad mga kalagan sa inyohang maayong pagtambaya sa among ginagmay nga vlog sa mga small content creator mga kalagan
ikalipay namo nga amo ang pagtagad mga kalaga ug sa inyong pagtagad mga kalagan nga pag-like ug comment ug share mga kalagan no. So mao ni ato ang isda mga kalagan na perfect na kayo na kayo na siya bukong mga kalagan no. So lami kayo na siya ato ang himuog kinilaw mga kalagan. Mga kalagan ato ang kinilaw nga amag-amag. Og sa mga unta mga kalagan og sa mga kalagan so mga unta dara to ang ginamang kinilaw mga kalagan no. Og thank you God so mga unta balik ko ninyo. Okay, mga pipino mga kalagan no. Wow. Sipal sila. Sulbad yun ako ang mga kalagan. Ang pamahaw, ang paniudto. Kinilaw kribeng. Dali ra na. Sa nagtanaw diha mga unta kung sa sudaan mo diha i-comment lang. So kinilaw nga amag-amag or kabaw-kabaw ni sa akong naibawan mga kalagan no. Duha kawi ang kinilaw ani nga mahimo katong na ginataan o plain ra nga suka gyud. O ano ra tong video mga kalagan ug daghang salamat sa pagtagad. Love you all.